Hi guys, good morning everyone. Adita karon dire. Welcome to my vlog guys. Sa inyong tanan. Nade ko dire guys nanguan ko og malunggay guys. Guwapa kay itong malunggay kay mga bata pa to ang malunggay guys nga ako ang pang harvest ako ang farm. Wow, farm gyud. O ni ara guys, nakahagpat na ko guys. Ako nahuna ko mag-vlog di ay ko nalimot ko. Kani po sa ko aning tanom ang atong tanglad nga akong gikuha. O di ba? Na unay ra kaayo ta dayon. Nagkuha ko og gabon guys na era. Ako aning kuanong guys pabukalan, ako ning isago sa kuang kaliguan kay naglabad akong ulo kagabi kay mura kog kahilantan no nara to ang sa kuag gyapon ning tinanom ako gatanom ani nang harvest ko. Ako ang ikuan guys kaning insani kanang iligo ba pabukalan ako ang kaning gabon kay mo ni ako ang isago sa kong kaligo. Kay kagabi kahilantanon ko guys galabad akong ulo niya namugnaw ko gabi mo to nga maligo ko butangan ako og gabon din ato aning i-continue og hagpat ang ato ang malunggay ana kuha pa kay ato malunggay guys o bata pa kaayo ako man gutong gipamutol ang mga malunggay dito sa tubangan sa mong balay guys kay ug sila pa di daw maayo nga naay malunggay sa tubangan sa balay. Oto nga ako ang pamutol. Unya kay nabuhi man gihapon guys so naay nag-advise ako nga ang katudang giputol na ako nga malunggay ang ibabaw daw ato sa punuan nga naputlan butangan ako asin guys para dili na siya mabuhi ana. Nara guys butangan ako ni kuan guys sinapa lami ni siya butangag tinapa kay para kung mga dugi pod makakaunsad lami ni diba nara guys guys guwapa lami ako guys paborito jud kay nako ning malunggay guys mo na og mag-utan ko guys ganahan jud kog malunggay galing lang guys kay ang kaning malunggay man good kung inito na to ang sabon sabaw mo action jud kaaslom mo na ako og mag-utan ko butangan ako daghang malunggay ako jud ning unahon og kaon ning mga malunggay nga daghan kay para iyad init gamay na lang ang malunggay dili ra kaayo makuan ang sabaw kay si banana di siya ganan kay mapait nga maaslom nga wa siya kasabot. Ko tambal man yung malunggay kung ganang kung malunggay gid mo kaon gid as in munang kung naay malunggay daghanon ako mag-utan ko total gid maluto ako mang hapupon ang kalamunggay na daghan kay ni benepisyo ang malunggay guys lami kay ni ang malunggay guys kana imo bitang i-shake imno nimo ang duga o dukdukon di nimo ang duga daghan kay ni tambal number 1 cancer tambal ani. Ako ang piring o nara piring ilang taon na siya diha maglingkod sila misa na siya guys nandiyan na oras may handa hala alas 7 pita man di alas 8 lawa pikaw na itong mga kuwan magpalit lang kung isa ka tinapa para sudaan nila dito lang kung saan yung kuwan manon lakabina ko sayo pa dali oras guys uy mura magitext
pambira ra guys kay partira man pagkahumuka guys niya atong tanglad oh guwapa kaayo. Nya ra na ko na kuan ang tanglad hiktan. Ako nara oh daghan kaayo ko ang nahagpat sa to ang malunggay nga akong tinanom. Diretso na ko niglabay dito sa gawas kay para dili maghuot diri sa basura namo lisod. So na ko silupin. Malunggay. Diri kay para di mga usik ang sagbot. Kay buo naman ako nito sa basura nga malata guys. Para di mausik kay kung idira na ko ni ilabay sa akong basura diha o nakuan man ni mausik-usik di adublit ang trabaho may itong anak diretso kay di ra siya mausik. Guys, ay nangahulog gamay gipamunit na ako. Tarong na itong short pant kay mugawas ta. Lay maning nga chinilas ako nasod may mo maning chinilas. Kuha diri oh. Tingala ko luag kaayo. Tingala ka luag kaayo? Oh. Wag imong tintin ang hiwi. Wait. Uy kaayo. Labay ko aning malunggay di na ko labay diha kay dagan ang kuan. Uy kadagko sa mga pupo oy. Hi George! Dira sana ako na ibutang guys kaya kung saligan lang pupo guys. Para itong basura dito. Dagko kailang pupo guys. Hi George! Ang adapted na guys. Ara guys, in town si George. Hi George! George! Ara. Si adapted. Wala pa'y kaon George. Unya na dapit George. I'm okay. Guys. Ga. Kaya ko og 26. Oh. Palit tag tinapa. George. Wala pa'y kaon George. Karon pa ko magpalit sudan George. Ang samukan oh. Asus, ay dudong amay. Gusto man niya guys, share ka ng takdun. Hello everyone. Hala dili na ko ni ma-edit kay nasa pikas akong kuan. Diretso na ko ni-upload. Guys, mag-prepare ko pagkaon nila guys. Oy, kay dali ra man kayong oras guys. Alas kuan naman di ay. Hapit naman di alas 8 nya wa pay pamahaw ko mga anak-anakin sayo ra ba kay ni sila nangaon gahapon in taon pating luuya. Alas 5 kapi nangaon ang taon ni sila. Dali mga on mo. Diawa. Now sa miki-biki para di ta maglisod. Na ay fish.
guys. Ato ang kuan guys. Trabaho every morning. Mag-prepare pagkaon sa mong mga anak-anakin. Awa sa piring kay maglisod si mami, makakaon ra lagi. Awa. Tahulat. Ay sabaw sa humba. Ang ilay ni itong dugo. Kung ihumol diri ang kuan kanon kay para hinit pa man gud siya mosulop ang kuan. Mosulop ang humot sa humba niara guys. Ang sabaw sa humba mosulop guys. Hindi sa lagi mo katkat kay maglisod ta. Katkat dayon. Balong buot kay tong banggira guys, mo katkat jud. Di sa mo katkat, ya rasa. May na ang platong Rosel dira may. Ang bebe kay pagkanon ako na. Sakit man akong liog ilinyo ay sa man ni Sputnik. May Sputnik sakto ba? Sputnik. Sputnik tayo, Sputnik. Pabugo-bugo po ay. Gusto ko pang sa oras na naghihintay. Mag-iting na ang akong mga anak-anakin. Pag ani kami na po'y mag-iting-iting. Dili sa lagi mo kat kay maglisod ta. Di man makasabot. Sultian.
ilang sudan is tinapa. Kaya wala mi kamerkado gabi guys. Oy kay gi feel ko tape kagabi galain lagi akong lawas guys, namugnaw ko ba. Mutong wala mi nakamerkado. Ito may akos kong banana, unya na lang mi mamerkado kay murag mahal pa siguro ang isda ron. Tungod sa atong bagyo nga nagpabilin pa. Wait. Nagtimpla pa in taon ko. Kaon lagi mo ron. Okay, kung mga miming nagmiyaw-miyaw na. Miyaw na miyaw. Oh, wait. Gusto na akong boots bitaw guys. Hindi na makahulat guys. Yung anak na gina siya guys. Pere. Party kaya na mong boots guys. Kinahanglan gina siya sabton. Dali pereng dari pereng. Wakwak tiger. Pereng. Tiger wakwak. Pereng. Tiger. Gawas ka day. Siguro ba kayo mga kaon ng bataan? Yan ang tiger, ako di mga una, mga pasmog yung mga sky. Pagulat siya, bots! Tagaan ako sila, ano. Bangus. Oh, tiger. Bangus. Oh, wakwak. Wakwak. Si ko ano wa di pili. Kani o si piring. Kaon din na siya. San pag unsa na ihatag mo diha. Akong ubang iri guys, mga arte kayo di mga unang ko. Di pareha ni piring nga kaon din na siya guys. Tagaan na kung una silang kuan may bantay may ha. Silang kanao kay sabo na kay si kuan. Siya ay buang. Laga sa gawas kay sa abat na kay si kana ray butang sa kilid si Dudong gamay para mabantayan.
sila guys, humana sila pangaon, kami wala pa. Hunahon gyud naman na sila pangaon guys kay para wala na bitaw hunaon guys. Una nga kana sila gyud ang mauna kaysa mua. Nahilom na guys nga gitagaan. Ayan to si Piringgan may kayong kaon pa. Si George. May ang naay mabilin ang biha kay kang George. Oo. Ang dali na day. Naon na sila guys. Kani guys ako ning taguan kay magamit man ni kanang manghalay ta ikuan sa hangir. O pwede pud ipatimbang guys. Mahal ni ang kuan ani kay aluminum man na. Oh, thank you Lord. Nangaon na sila. Nara guys, nangaon na sila guys. Si Dagol, si Piring, si Inday, gatlap-tlap sa iyang kuwan. Uy, ang usa tura ko mga miming nangaon na. Tanaw ra gani akong isa ka akong Persian guys. Okay, lihok kay ni sa mukhaon guys ay kanang bungi pa jud. Ha, wala. Ah, very good da oy. Nya ra ni ato ang kuan. Ano siguro lang Inday? Sinong Belinda? Magpalit lang kog isa ka Kims oy para sa malunggay. Saka? Kim. Oh, pwede Kay mulakaw man gud sila ni wala ra bay Kim ilang kadudong. Para sa malunggay ba unya. $26. Wala na piso. Palitag ko an guys, isa ka tinapa guys. May punita na palit ang mga humay be. 16 ra man ako ang kuan ay nadala. Day ay kimukaon. Hayog ihiin na dagol ha. Ang kadagol gab sa ihian. Oh, awa. Hey George, naabot mo si George diri. Oy, kadit lang George. Ano latay naman ni oy. Kadit lang George ha, kaon karon. Ay te, punan ako isa ka Kims tebe. George. George. Nara adapted ti o gamatoy pagay na siya sa una. Ang dako na akong toy gatiman ani. Saan na nagiro? Wala man daw ning George ning layas. Nga diri na padulong. Ipangita man ya, di naman mo uli nakakita sa bayot mo dagan man. Dili na mo kuan. Oh. Gikuan man ni bayot. Nag-chat siya nako ba niya, wala ko nabasahan dayon. Ilaha daw ni, di naman mo uli sila ha. Eh George, ako dito George. Ni kay mukhaon na ta. Ako dito. Dali George. Dali. Sulod. Ayun. Di na.
Di siya musulod guys. Dali ba? Ah, dito ulit sa kilid ko. Di man ka musulod. Di mo tundagan at kilid. Di siya musulod mo. Kuan guys, madlok siya ni big ani boots kay sakyan manggod siya. Dura oo. Anditan ana George. Pagkanon ako si George. Gadget lang George ha. Taon taron. Natimplahan sa tika George. Ibutan na siyang plato ga kay sayang. Uning kaon pa dai si Dudong. Sila ni George. Ah, isda ako ang daginoton. Pudwa ko ning sa pula kay katong tamban. Ang tanang green kay katong matang baka. San George na pod. Ano taon pa si Dudong dagol. Para makuanan, mamugasan na to ang ubang mga plato. Igutom naman ko eh. Minom sa day ko biyabas. Nagtuming ni banana karon sa highway guys kay magpalit mig fried chicken. Hindi ako magluto. Kay ang oras pati nang kuana. Fried chicken. Gina sa kay George. Nadire akong biyabas guys. Ang color. Dire na ako giinit kay gamay ra man ni dali ra mo kuan. Anak kapiring. Daddy hugas. Hoy! Kwanto ragatan o tan-aw siya. Niya na. Kajut lang, mga ning ulo ani ako sa ning kuag unod kay kang George. Ang tatisod ang George. Kwanto ragatan o tan-aw siya nako. Niya na ha. Naapoy kuan may on. Unsa man? Kani ba kani on? Asam? Kinay. Asa. Asam. Kang George, atong pilian si George guys. Kuan ka piring ha, bukog. Kani nga po ko ni mga miming guys, ganan kay silang mga bukog. Waday. Si kuan ba biglos kay bugno na pud dagan kay sanad. Ito gubog no. Ambot. May kuan ani kung kaning kanon may bi kay kung kamot man na nang kuan mo. Awa day man man kaday. Nalimtan ako si George og bilin og dinapa. Ang gani napay matilok sa isda. Gamay lang may. May si Big Boss maapit og kaon. Okay na. Gamay ra man ko yata Big Boss gud.
Sorry. Bibol toyo, suka, suka. Magpakaon ako ni George, everyone. Ups! No. Hi, everyone. Human ako pakaon ni George. Mag-inom sa kong herbal, guys. Nami ang herbal ay. We gotta up. Ang sama mo niya, ako niya, sa nilabay. Yan na. Labay sa anak ko ni Kuan, guys. Tara po, napagtag lamisa, guys, kay ang mga momho sa akong mga miming. Yan, guys. Amay mo chinilas, aw. Nabusog ko sa herbal, guys. Na guys, humanata guys. Mag-ilis ko kay magpalit mi ni banana fried chicken. Fried chicken. Kanila akong suoton ay na dana arman mi sa highway. Ngiraon. Dali ra bitaw igura magpalit fried chicken. Ako sa ni ipos guys, ay mag-ilis ko. Hello guys, naabot na mi guys, gikan mi nagpalit og sudan guys. Kiara guys. Ako ning ibalhin ang kuan. Nangalap po ko guys, agwa po ko og kaning bayabas og kaning sabana kay gamay na lang man akong bayabas, so nangalap po ko. Mag-prepare na mi sa among pagkaon. Pamahaw na mo is alas 8 na kapin. May. Ang ihatag niya nga kuan kay dihoron tay ko punin na miss uy kilami kay inyong kuan gravy. Punan yung duha. Dihoron man tato yung ihatag. Tuloy isara ka buo. Ay! Natanawan na tumba. Gani wala buak. Ay, in Jesus name. Ay, gani. Daanin, goro na oh.
Dari. Napay kape oh. Wala pa man nangakuan ang kape. Ana bang nami na naman day suka diri oh. Nangita ko suka napagi-juice. No, wa pa na so. Oh, magwan niya pa si kuan kinapang kuan magi. Ay magi. Dari na man to isa. Dari ni. Hala na kuan ang toothpick. Guys, na kuan ang ref. Buhok kintain, nalibang si Rusin. Ano guys? Nasa na niya akong kamera, wala nang tarong. Hoy, manghinaw ta guys, kay mga unta pamahaw. Late na kayo among pamahawan guys. Mamahaw. Naratong gravy. Nara sa mo ang highway guys. Ay tulo ra di ay isa ra di ay gipuno di ay sa bayi. Ay bukog man ni oy. Ito di lagad unod. So guys oh. Kuan na dahil naman, tinimplahan na daan din sila rin magluto. Para dili makita nila no. Pero mura man siya concert kaya ang lami niya. Start ko dili ko mura. Ang toyo isabi dari oh. Dito yo. Na isili ay. Ako ning tanong masili. Tama na ga. Mga unta guys. Manana. Kaon. Naraya ha. Naku dagana rice ani oy. Ani pang diet. Isa mag-diet ugma ra. Tunga talaga. Isabaw. That's it guys. Naunta. Anday. Ya mo. Tuyo. Kuha ko. Salo gani. No. Ilang tuyo pa sila, may baka timpla no? Lagi.
Tagiyar lagi apa nak kapan ba? Gani. Isag gikan sa abro ang tagiyan ba din. Ang uli ng negosyo na. Pero speaking. Mahal ka ba? Makuha ka? Unsa? Ano ni? Siblik ka daw mo. Right? Siguro. Apa tadi? Mana ka if dai? Kinamot ko guys, kay lami magkinamot. Iya, pause na ata. Sayot lang. Wala man dahil lugaw rin ako sa Sabado. Kabarang Domingo. Ah, wala di Sabado Domingo dahil. Sarado di sila diha. Pero ilam, kung pwesto da, no? Indot na kay na mag-abang. Di surrender na gid ni madam sa una, di surrender. Sige sa ang kontrata ra sa ang gihulat no. Kay nagkontrata mo sa diha. Hindi na kaya ko. Sayon ka gidose na. Purpeg buto din naman gidjis ang gidose. Grabe, no? Hindi man kaya ano. Ang sabi ba sa sabi. Kaya. Suon tomato, ha? Delicious. Ako napakunsudan si banana, hurot na iya ha. Dako pa kong sudan guys. Galas ko og rice guys kaysa sudan. Gusto ko mo kaon sa rice. Nakaga. Oh, ano, puli. Unsa man kaday ay? Mangulim din ko. Agad. Muhit tagol. Hoy, Inday, nasaka na lang Inday! isa, oh. Bad ka ayos, Inday, dadi, oh. Nasaka gamit sa dadi, oh. Hindi, huli. Stoy. Ako nang, man naman, tagan ako.
Tawson kay hindi sa lunes ta. Sudaan yung daddy niya. Daddy sudaan mo na niya. Tama na. Ayaw mo ni. Gutuman man na sa unya guys, paniud to niya. Ina sa pwede di mo kaon kay mumubo na yung sugar. Ang kaon na siya. Palit ko may. Huwag na ito ng gravy kay madaot man eh. Napaga ah. Ay, thank you Lord. Busog kaayo Lord. Naog na day. Naog na. Lagi na ina. Tanawa ra gud si Inday guys. Oh, humana nagpamahaw guys ha. Oh. Tanawa. Unsa na iyang style yan? Tungtong. Oy! Naog! Hoy, ning kat-kat! Hala ka may. Hindi, kung sila, mag-buwak mo pa. Mag-at kay ka. Nini, ang bataan eh. Ligo ko daan may ay Ang tubig ko. dato mineral. Gamay raman ako iligo kaya kung kuan ko gabon. Guys, nalayos na ang atong hugasan lang ni. Wapo ra ba kayo na kay bata pa nga ako malunggay. Si Motherland pa may dahon dito sa anti-baby. Oh, aga napaakan akong gila. So guys, diri ra tataman guys. Salamat kayo guys sa inyong pag-subscribe sa ko ang YouTube channel, sa inyong pag-follow, like ug share. Thank you sab sa inyong paglantaw sa kong mga vlog guys. Salamat sa inyong support tatanan guys. Ug amping tanan. I love you all. God bless everyone. Bye.